Hello guys, madjong adlaw natang tanan sa karong adlaw day guys. Dakoy paligya gikuha first harvest kay magluto ko butangan og itlog sud-an mo sa paniudto. So dara guys, ako nang slice kay samtang naghuhat ko sa oras nga wa pa siliksi. Kay sundoon man to na 11 ja wa pa man mo nang hasaning asikasuhon. Kani day ang gipo nga palidya guys, wa ni si Jana putos, mo nang gikuha na raman ako. Pero nananghid ko dani ni nanay. Kay aguban gipang putos man, so dito na to hilabtan kay baligya man tong kuya Ajoy. Kanira ang gikuha nga wa na putos. Kay dagko naman si Ja. Nga magbo man pod mo nang ha na lamang gikuha ang butang ag itlog. Ay, yung magurang kita sa ilim na to. Ay, ito sa na. Itong inahan ko sa anak. Di ba natin yung pulo? So dara guys, naluto na gadya mo pa yung pagpamahaw guys. Alas 11 na day buwad. Kay ganahan mo si kuguwad basta magkaon na din ay buwad kay ganahan mo na yung ganahan. So mga anday tanin jo guys, pamahaw ni na pada ng paniod to. Ku anas tawong Mo abis taret. Nakamaring lalay. Nag-abis. Arpug biyabas. Dapat paputuan na to. Putu. Habari beo. Kri bakri. Habari sa beo. Ayusin mo akong magtanaw dyan. Tanawin mo ako ng ayos. Ano sa kaya na ko ito? Ay. Yes? Ano? Parang pinuli.
Luoy ra mag-iring. Nabuwak buwak gamay ah. Grabe nga hagduta. Agpalijaw may bubu. Nay. Unay. Agpalijaw di bubuan. Ma, itaguan ni mong cellphone. Uy. Okay na. Wala na maghinog tanawon. Nanay dagang patay di isabod. Aning pangkuhaan. Gikan mingwag bayabas, kami tiri, liksi. Ang daga nagbunga pero kuan. Hilaw pag-uban. Kani siya guys na. Kani ang gawid-hawiran na. Mao ni isabod, motorak lang siya. Guna ko dres kasada kanang labang na pagbabaw. Ato na isabod sa atubangan. Namatay ang mga iring arang luod siya. Tung dakang iring. Lebeng ni nanay. Dakoy kon guys kanang sana Atja. palija. Oh, Kanang nakalibot ako. kabajas. Kapayas nahinog. Ang kuha ang kan indeksi. Ingan ni magkaon may kapayas basta ingan ni kahinog guys kaya di naman namo ugasan. Larang lami akadukuan guys na. Lami akadug unod. Ma. Ma, Mo try kuno sliksik kaon ang betang isabo dari gliso guys. Mao ni tambal sa kanang mga excuse me sa mga nangaan sa mga di makalibang.
Nami ka, dug ijahang unod. Kag ara ka orange. Orange. Ma, kay vlog. Unsa man na? May kayo ni guys, bala may kayo. Tamis din ni Ilhan. Ina mamitiri mo kaon ba ka? Kilaw oh. Di magay ka mo kag kamuti. Nami? Artikado. Tamis ah. Yata ni mamitiri ng pikas ka. Arte. Marami dani. Tamis kado. Mukaan be? TikTok pa. So, thank you for watching guys. Bye!